Gikalipay sa mga children's rights advocate ang himpit na paghimog himog balaod kontra child marriage. Ubus niini ginabawal na ang pagpakasal sa mga minor de edad, bisan pa man sa mga sakop sa Muslim o IP communities. Dakong multa ang atubangon o maprisog hangto 12 katuig ang magmalapason sa bagong balaod. Ani ang report pagpakasalo sa ka-lifelong commitment, busa alang sa mga eksperto, kinahanglang andam ang usa ka-individual una musulod sa kaminyoon. Apan din sa Pilipinas, dun ay mga kaso nga ginakasal ang mga menor de edad o sulod sa dugay ng panahon, gitugutan kini. Subay sa Article 16 sa Code of Muslim Personal Laws o Presidential Decree Number 1083, Pwede nang magpakasal ang lalaking muslim sa edad nga 15 anyos. Samtang ang babae pwede nang ikasal kung mitungtong na sa puberty o giregla na. Bisa nung 18 anyos ang legal marrying age sa Pilipinas, gakahit ang maghihapon ng child marriage sa mga Muslim o IP community. Gani sa datos sa United Nations Children's Fund o UNICEF, ikanapulo ang Pilipinas sa mga nasod sa Tibo Kalibutan na dun ay pinakatas na ihap sa child marriage. O sa 2017 no Philippine Demographic and Health Survey, migula ga sa unong ka mga Pilipina, usa ang bisulod na sa kaminyoon, noon, bisan ug wala pa 18 anyos. Sumala ni Ustad Isa Javier, dugay ng practice sa relihiyong Islam ang pagpakasal, bisa na wala pa sa legal age. Sanglit, ginabawal sa kanila ang relasyon sa babae o lalaki, gawas sa marriage. Tungod niini ini nakita nga dako ang mahimong epekto kanila sa pagperma ni Presidente Rodrigo Duterte sa Republic Act Number no. 11596 o ang balaod nga nagabawal na sa child marriage. Sabi ni Propeta Muhammad, peace be upon him, na kapag dumating na sa, sa age no ng pagiging uh, uh, kaya niya na ay ini-encourage na mag-asawa ng mas maaga kasi mas iniiwasan namin o bawal sa Islam yung boyfriend girlfriend hindi pwedeng ano pre merong premarital relationship dapat ang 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 babae at ang lalaki sa Islam once na magkaroon sila ng relationship dapat kasal yung kaagad Apan alang sa Philippine Commission on Women, mga non-government organization o children's rights advocates nga dugay ng ginaduso ang pagpasa sa balaod contra child marriage o sa kini kadakong kadaugan. Dagang mga bata, no, labi na ang mga batang babae nga na sa sayo nga pagminyo no, o kininagahikaw sa ilahang paglambu-isip batang babae na mas nasayo na buntis nawadaan og oportunidad nga makahuman og skwela. tapos sayo nakas og violence against women no kay do na magay mga partner nga mga buso dugang pani pog nga importante sab nga mahatagan og oportunidad ang mga kabataang babae kung maedukar ang mga komunidad atong mga kaigso ng muslim atong kaigso ng lumad kabahin sa paghatag og oportunidad sa mga bata labi na sa batang babae nga makaskwela aron mas equip siya muhandel handle ang pamilya later. Ubus sa RE 11596 kagipermahan ni atong Disyembre 10, 2021, gihingusgan ang pagprotekta o pagpromotar sa empowerment sa kababainhan. Gawa sa mismong pagpakasal sa menor de edad, apil sab sa ginakonsiderang krimen ang pakigpuyo sa menor de edad. Ubus na maong balaod, mahimong mapriso og hangtod 12 katuig og makamulta og di mo sa 40,000 pesos hangtod 50,000 pesos ang atubangon sa kinsamang magmalapason sa balaod. Hinoon naghatag ang balaod og one-year transitory period una ipatuman ang penalty alang sa mga Muslim og IP. Sa karon, wala pa sabgi pagulang statement ang National Commission on Muslim Filipinos o NCMF kalabot sa gipasang balaod. Sumala ni Commissioner Samir Musa Along, nagpadayon pa ang ilang ulama og multi-sector consultation.